Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na, nataw kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Buntag. Sa Maayong buntag mga kaigsuonan diha sa pagtuo. Kini na usab ang inuhang igsuon Brad Michael Mansuelos. Welcome sa lain na usab natong edisyon sa atong paborito nga morning reflection show, Lamdag sa Buntag. Karong buntaga, dalhon na to ang atong mga kasing-kasing usa ka gamhanang pahimangno gikan sa Ginoo nga ang tanang tinago mabutiyag raon niya, walay malilong ngadto sa Dios. Usahay tuo maguta nga ang atong mga lihok, pulong, hunahuna dili makit-an sa uban, dili na makit-an sa Ginoo. Apan sayop di ay mga igsoon, angay natong hinumduman nga walay tinago nga magpabilin nga tago sa iyang kahayag. Busa uban sa kalinaw o pagpaubos, mamlandong tanin ning mutaga sa mga pulong nga maghatag o kahayag lamdag sa atong pagpakabuhi. Sana samahan ug sa anak si Espiritu Santo. Amen. Among Ginoong itong amahan, salamat kaayo nining bagong adlaw nga puno sa imong grasya ug kahayag. Ablihi ang among mga kasing-kasing nining adlaw aron among madungog ang imong mga pulong. Tabangi kami nga magapuyo, nga limpyo, matinud-anon, walay mga tinago nga makapahimulag kanimo. Ugasi kami sa imong gugma ug tabangi kami nga magalakaw subay sa kahayag sa imong kamatuoran. Amo kining gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa samahan ug sa anak si Espiritu Santo. Amen. May buntag sa tanang mga nagalantaw nato dining orasa. Akong igreet ug una nga akong kapikas. Nag-andam na para pod mo duty si MM kauban sa akong mga anak pod nga sila si Matet, si John-Luc, si Mikael, si Rafael, si Gabriel ug si Baby Elizabeth. Good morning everyone. Okay. So salamat sa inyong paglantaw niini. Medyo late gamay sa tuang live ni adlaw tungod kay dunay mga kuanpod mga gimbuhaton diri sa balay. Unya kaninyo nga mutanaw niini, salamat kanunay kay naamo mo sunod, although di ninyo makita dayon apan daghan nga mo view ra gihapon once nga libre na. So kaninyong tanan, salamat kayo. Ang atong gospel karon mabasa nato sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 7. Mao ni ato ang mabasa. Sa dihang nagtapok ang daghang mga tao, si Jesus mitudlo una sa iyang mga tinun-an. Ningon ang Ginoong Hesus, bantay ninyo ang mga libadura sa mga Pariseo. Mao ang hipokrisiya. Walay tinago nga dili maila ug walay tago nga dili mapadayag. Ang inyong gisulti sa kangit-ngit ipahibalo kini diha sa kahayag. Ang inyong gisulti sa sulod ipamulong kini sa mga atop sa balay. Ayaw kahadlok sa mga tao nga makapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Ang Dios lamang ang angay kahadlukan. Di ba 5 kamaya, baligya ug 2 lamang kasentimos, apan bisan usa niini wala malimpi sa Dios. Bisan gani ang mga buhok sa inyong ulo ginaila sa amahan. Busa ayaw kahadlok, kamo mas bililhon pa kaysa daghang mga maya. Atong masabtan dinhi sa Ebanghelyo mga igsuon, ang Ginoo nagpasidaan batok niining hipokrisiya ug pagpanglimbong. Mao nang ningon siya nga walay tinago nga dili maila. Bisan unsa diay ang atong mga tinago nga buhat, pulong man o una-una, ipadayag kini sa Ginoo sa hustong panahon. Busa angay ta magbantay
ug andam ta nga magkuki sa pagpanglimpyo sa ato mga kasing-kasing, kay kung magpabilin kining hugaw, madayag ra kining tanan natubangan sa Dios kung kita pagahukman na sa Ginoo. Laing aspeto sa ebanghelyo mao nga nagpahinumdom ang Ginoo nga angay natong kahadlukan kadtong makapatay sa kalag, dili tong makapatay lamang sa lawas. So unsa may makapatay sa kalag, kining kahugaw sa kasing-kasing. Mao man natong isulti nga mga kasalanan, ato mga kasalanan batok sa Dios ug sa atong isikatawo, mo niya makapatay sa kalag. Mo ni ang makaangin nga malaglag ang atong kalag. Muna nga ang angay natong kahadlukan ang Ginoo. Kay pagatubang nato sa Dios, ini kamatay nato, wa may malilong. Wala man tay matago sa iyang atubangan. Unsa may ato mga pamalandong niini? Sa di pa di ay ato sang ipadangat ang ato ang memorial saint or feast day nining adlaw, gisaulog karon ang kapistahan ni San Ignacio, obispo ug martir sa simbahan. Saint Ignatius of Antioch. Kini si San Ignacio usa ni ka saksi sa pagtuo. Ya, dito na siya sa Roma gipatay. Pan sa so, namatay nagsulat siya sa mga Kristiyano nga unta magpabilin ang simbahan nga magmaligon sa pagtuo bisan sa daghan nga mga kalisod. Ang iyang mga sulat nagpahinumdom nato nga mas maayo nga mamatay nga matinud-anon kaysa mabuhi nga makakon. Pagkanindot no sa iyang isulti. Mas maayo nga mabuhi nga matinud-anon kaysa mabuhi nga makakon. Sama kaniya gitawag usab kita nga magpuyo sa kamatuoran ug sa kahayag diha ni Kristo. So, ato ta sa atong mga reflection. Una, walay tinago sa mata sa Dios. Ang Ginoo is omnipotent. Sayod siya sa tanan butang. No? Makakita sa tanan. Bisan sa mga butang nga gitago na to dito sa uban, naagihapon ang Ginoo. Kibaw siya. Ang atong mga pulong, lihok ug gunahuna, kibaw siya tanan. Busa kung dunay mga butang nga nakapasakit sa atong konsensya, ayaw ni tagua. Hinunoa isulti ni dadani ngadto sa Ginoo o pangayua ang iyahang grasya aron mapasiguli ang imong kabubuton ngadto kaniya o ngadto usab sa uban. Ika-duha nga reflection point. Ang tinago nga dautan mabutyag na siya mangita ibagi ang Ginoo nga mabutyag alang sa pag-ayo or healing dili aron sa kaulawan. For example, kini atong mga nitabo ron sa ato ang gobyerno nga nabutyag ang mga iskandalo sa corruption. Gituyo man is Ginoo para dunay healing ang ato ang sistema sa nasod. Dunay pagpakiguli sa mga tawo nga nasayop, mangayo sila pasaylo, basin pa nga mabag-o ang ilang kinabuhi. So, ang tinago nga dautan, mabutyag alang sa kaayuhan, dili alang sa kaulawan. Usay mahadlok ta nga ang Ginoo makita sa atong mga sayop. Pero ang kamatuoran ini mga igsoon nga dili siya magbutyag aron dauton ta. Ibutyag niya ang atong mga tinago aron ayuhon ta. No? Pagkanindot nga konsepto niini kun nato lang masabtan. Nagkahayag sa Ginoo dili ni siya muhubo sa imuhang pagkaikaw, kundi mo pahapsay ni sa imuhang kinabuhi, mo patulid sa nahiwi na nga pagpakabuhi. Kung ato lamang itugyan sa Dios ang tanan, ato nang sugdan ang tinuod nga pagbago kung atong buhaton kini sa ingon. Ika-tulo, ang pagkamatinud-anon nato maoy kahayag sa kalibutan. Musugod ni sa ato personal nga kinabuhi, o diya sa atong pamilya, diya sa atong lugar sa trabaho, diya sa atong kasilinganan. Kay kung magpuyo ta nga limpyo, matinud-anon, bisan way makakita, Ginoo malipay gyud magsudong nato nga iyang mga anak. Ang mga tao tingali nga dili ka mao magpasalamat, pero Ginoo padayon baya siya sa iyang pagpanalangin nato bisan og daghantag mga palpak, daghantag mga panahon nga di ta magpasalamat, pero ang Ginoo hatag lang gihapon. Sige lang hatag ug kaayuhan natong tanan.
Mo na nga ang tinuod na gustuhan nun, angay nga magbuhat og maayo, di tungod kay naay nag-observe or di tungod kay naay premyo, promotion, or di tungod kay mudaog sa contest. Kundi tungod kay ang pagbuhat sa maayo, usa ka buhat sa paghigugma ngadto sa Ginoo. Okay? Bindot na kana mo'y atong hunahunaon kanunay nga mubuhat ta sa matarong, di tungod kay naay mo pakpak, naay premyo, ma-promote matag unsa. We simply do what is good and what is right because we love God. Walay laing dapat rason kundi paghigugma ngadto sa Dios. Ika-upat nga angay natong pamalandungan. Di tangay mahadlok sa atong mga kakuwangon. Kay usahay mahadlok man ta nga mahibaw-an sa uban ang atong mga kasalanan ug mga kasipyatan ug ang atong mga kakulangan. Apan luyon ning tanan atong timan-an nga mas bililhon ta kaysa mga laing butang sa kalibutan. Mo to niyong Ginoo nga mas bililhon pa ta sa mga hayop sama sa maya ug uban pa. Kay kita gipakamatyan sa iyang bugtong anak. Dugo sa iyang bugtong anak ang giula alang sa tong kaluwasan. Mo nang angay ta mutuo nga bililhon ta diha sa mata sa Dios. Ang Ginoo nagingon, bisan gani ang mga buhok sa atong ulo, giihap na sa amahan. Walay detalye sa atong kinabuhi nga wala kay balo ang Dios. So, ingana siya ka hands-on sa atong kinabuhi. Tanan nga aspeto sa atong pagkakita nasayo ng Dios. Meaning wa gid siya oras nga mibiyak sa ato ang kinabuhi. Tanang detalye, nasayod mo siya. Mao na nga dili nato bugtian ng Ginoo og kawalay paghigugma. Pagbiya si Ginoo o unsa bay ato ang ibugti sa iyang kaayo. Hinunua kung kasayop ta, angay ta nga manghilusol, mubalik niya. Kay mao man ni ang gihuwat sa Ginoo. Naghuwat ra man puna siya nga mubalik ta. Di man pud siya mamugos apan kung tinuod ta nga nakailan na sa Ginoo, sayod ta nga siya sa kaamahan nga may gugmaon kanunay nga nagulat sa panahon nga kita mo balik. Ikalima, ang kahayag sa Ginoo magbuhat gyud og hustisya. Sa atong kalibutan ron daghan ang nagtago-tago sa kamatuoran. Ini mga tao nga involved sa corruption, kasaypanan, pagpanglimbong, kalibutanon nga mga buhat. Apan hinumduman nato nga bisan busaon, di gyud mapungan ng kamatuoran. Ang Ginoo magbutyag gyud sa tanan sa hustong panahon. Busa samtang doon na pa'y oras, magpabilin unta ta nga matinud-anon. Bisan unsa kabakakon ang uban. Bisan unsa nakalayo sa kamatuoran ang kalibutan. Pabilin unta ta nga dapig sa Dios. Kay sa ingon nga paagi, ingon ana lamang kita maluwas. Sa di pa ta mo padayon sa atong mga practical life applications, atong i-acknowledge si Ma'am Renelda Maluka. Salamat ma'am sa imong paglantaw. O salamat sa paghatag og 10 stars. God bless you and your family. Good morning po ni Ma'am Marites. Salamat kay Ma'am Tess sa imong makanunayon nga pagsunod ug paglantaw nining atong programa matag buntag. Salamat kayo. God bless you and your family. Practical life applications. Una, padayon ta nga mahimong maampuon o maghinulsol sa panahon nga masayo. Kung naay kay kasaypanan, ato ning isugid ngadto sa Ginoo. Walay daotan nga dili mapasaylo tubangan sa Ginoo basta kay kita modangop lamang kaniya. Siya tugob ug puno gayod sa kaluoy. Kaduha, maglikay ta nga matintal nga mahimong bakakon. Kutob sa mahimo ang atong isulti kana lang yung sibo sa kamatuoran, no? Sibo sa kamatuoran. Bisan og gagmay nga mga butang, pilion na to ang kamatuoran. Kay usahay matintal ta nga kanang mingon nga matay og musulti ko sa kamatuoran muro magnay mabikil. Lisod. Di ta magpahaylo anang mabikil, mo na ingon gani ang Ginoo ganiha nga ayaw kahadluki ang makapatay sa lawas. Ang angay kahadlukan ang makapatay sa kalag. So, kung nahadlok ta sa tao, ta musultis tinuod, kinahadlok ta og tao, naigo na ta adto. Mas nahadlok ta sa makapatay sa lawas.
Pero wa ta magunahuna nga atong paglimod, ang ato ang pagwala pagsulti sa kamatuoran, makapatay di ay sa atong kalag. So, mabilin unta ta diha sa pagdapig sa kamatuoran. Maglikay ta sa pagsulti sa mga baka. Ikatulo, magtabang kanunay sa uban nga nawad-an sa integridad. Kaya naman tay mga kaila nga nawad-an sa ilahang integridad, naluya na, kaya naghanag na himong sipyat, nagtuo nga murag di na sila kabangon, hindi mga tawhanan ang inahanglan sa atong atong paggabay, sa ato ang pag-amuma, sa atong pag-lead ug balik padulong sa Ginoo, padulong ug balik sa kamatuoran ug sa kahayag. Nagkinahanglan ni sila sa atong presensya, sa atong pag-ampo, sa ato na pagdasig. Ang atong challenge ni ngadlaw, na malandong ta sa atong kinabuhi, nabay bahin sa atong kinabuhi nga murag ato pang gitago sa Dios o gitago nato sa uban. Dad-a kini sa tiilan sa Ginoo o pangayuig pasaylo. Pangayuig og pasaylo o pangayua ang iyang grasya nga kanang maong tinago, a thing of your past, a dark past, mapasaylo na unta sa Ginoo aron mawala na ang guilt nga naa sa imong nga kasing-kasing. I-surrender na siya sa Ginoo. Namoy kaila nga pari, pangumpisal para mapadayag ug mapasaylo na kining maong kalapasan. Niya pabilin nga magbuhat ug maayo bisan walay makakita. Unsa man ang gusto nato nga mga butag karong adlaw nga atong ipasiguli o baka angay natong ibutyag aron malimpyo na ang atong konsensya, ang atong kasing-kasing. Makatugot ba ta nga ang Ginoo mutandog sa atong mga luna sa kinabuhi nga ang kangit-ngit pay naghari aron kini mabag-o. So angay nato ni nga pamalandungan. So kaninong tanan, salamat kaayo sa inyong pagtan-aw. Once again, salamat ni Ma'am Tess nga nihatag pod og 50 stars. Salamat kaayo Ma'am Tess. God bless you and your family. Atong takupan usa ka pag-ampo ang atong pamalandong, mubong pamalandong niini nga dawa. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, salamat kaayo sa imong pulong niining kabuntagon nga naghatag o kahayag sa among mga kasing-kasing. Pasayloa kami tungod sa daghang mga tinago nga mga sala sa among mga kahuyang nga among palabi ang kangit-ngit ug nagpalayo na hinuon kami sa kahayag. Hugasi intawon kami ug kabangi nga magpuyo na nga matinud-anon ug mahimong limpyo ang among kasing-kasing diha sa imong atubangan. Gamita kami aron mahimo usab kami nga mga lamdag ug kahayag ngadto sa uban aron ipakita ang imong gugma ug kamatuoran. Kini tanan among gipangamuyo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa ala samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, hinumduman nato sa kanunay ang tanang tinago mabutyag ra unya. Dili aron maawawan ta, kundi aron malimpyuhan ta sa Ginoo. Busa tugutan nato siya nga mopasiga sa ato mga kasing-kasing aron kitang tanan magapuyo na diha sa kahayag sa iyang kamatuoran. Kini gihapon ang inyong isuon, Brad Mike Matsuelos, magaingon, padayon ta sa pagpuyo sa kahayag, padayon tang manglakaw sa kamatuoran, ug padayon kitang mopakita sa gugma ni Kristo ngadto sa uban. Kita-kita ta og mga adlaw. Salamat kaayo sa inyong pag-uban nining episode sa Lamdag sa Buntag. God bless you.